Ay mga kapobre, it's me, organic. Iwanan ni jud ang akong life guys, basta gabi na. Muuli ko maglakad jud ko kay ang driver sa sakyanan dili naman siya mohatod di gabi. Ang kontrata sa sakyanan sa service is sa eskwelahan raman. Wala na ko ilabot pagkagabi. So lakaw jud so tanawan yung mga po. Ang organic naguba na nadubok. Ay sao man anim gini nga atong life. So di ba sa pwede nga magtaksi ko perminti mga kapobre kay mahurot sa akong kwarta si taxi. Mura tagalana og putot, di ba no? So maningkamot sa kusay sakay og bus niya. Kung paminaw na ko nga okay lang. So pero usahay mga papobre kung doon ako extra money kanang extra pa jud ba nga money wala pa biya ko sildoy. Tugay na pitsa 4 na lang karon pa jud ko sildoy. Kalimot siguro na kong madam panilitan lagi ko yung mga sobrang kwarta magtaksi jud ko kay usay ka na bitong kapoy na kapoy na kayo niya murag lahi na jud imong pamati ba kapoy na magtaksi ko pero kada taksi na ko good kay gikan sila mambi padung diri kuan kanang 17 dirhams so sayang man kay magsikog taksi kada adlaw ka magtaksi sayang kayo kung matipo na nimo dako na binang kwartaha ba ya. So mao lagi. So kuan kanang magdaginot ta kay di ba tagi mo bigi pamunit ang kwarta diri sa Abu Dhabi. So hapit na ko mabot sa balay mga kapobre ug dinilang ta kutob dagan salamat niyo tanan I love you all. So it's me, the organic fish.